Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nanang! Oh, apay ay ababay. Itay kapay ananang dita. Anya ayati masapul mau. Kwarta man? Ay nawaw. No dumawat ka. Kasla dem padulin mo ah. Aligi din nanang ikandakaon. Pangan anwam ay iti kwarta. Kat ada ka laang mat dito'y balay. Hehe. Pamasahay ka mapanagaram nanang. Oh, agaram masasawam mat si kababay. Kano adalaang masabat mo atao di tadalan. Kat mababain kan. Balasang tulaki dain. Iti day jay nanang. Ita saanan. Awan tumot ngamin bilibyo kanya. Ala ka din, mangtag kayong nana. Ay saan ka rumwar babe? Ah. Amangan no makadumingon tumanan adi ka agaw-away. No nasangum manan tiyag bulakbawl. Awan ti katulungan jay amam ijay talawn. Ni nanang mag. Agawid ak mo iladagos. Unay kayo ki din aya. Ay awan latam mukaon babe. Nuko na ka saan ka rumwar? Saan? Agtalinaad ka lang dito'y balay. Nawatam! Asano kay babe? Naibusin ti alak ngayon inumenta. Ay gumangala ka pa'y adanel. Di kagdanag. Tasyak tagbayad. Ado ti kwartak. Day takit ko kayang kapali babe. Ay na, nagadupay lasaom. Ingkag mangalan. Ay kay wala pala. Nanaglolya. Woo! Mangitil ka man pwede tayo timay sa butelya nga alak. Mabit lang barok. Adoy barok. Agyaman ak nana. Ilistampela yang litata bayadin ni babi inton padamdaman niya. Ay na, bayadan nyo kidain. Nagrigat kayong tumanin amasinger, inton mabartag kayaw. Un ka din nana. Itod kunto no maramdama. Danag yun aya. Bayada ka bayadan. Ado ti kwartak dito'y kunak lang harudan. Ay, siguraduam lang, babay. Un ka din nana. Don't worry. Mark my word. Gusto ka ti kunak. Nga niya nanang. Mabartag ka manan nga agaway. Nabarteg ka kaya? Saan mo na? Tinabarteg nakaturog. Nakaino maglabasin nanang. Unay kay laki din. Ay nawaw. Ewan gayam. No iba ka ang mga sawa kon. Anya makunayo nga eh. Mga sawa sa sawamot babay. Asino nga'y kumati asawaam. Kano awan pa'y matnubiam. Di ko nayo ah. Di yun lang amaw. Di yun lang amaw, nanang. Ay katiyawid mo nga rudano adda. Iti kasta maam-am mo mimot. Ibagam tao may agluto kan aglinis dito'y balay. Ay, Kita no makapasama lang. Iyawid ko tapno asawaag nanang. Saan ka tapno ang balit akatulong dito balay? Ay kat parehas na matlaang babay. Iyawid mo tapno mamati Iyawid ko to, nanang. Diyak pa ngamin rinugyan ng inaram ka. Mabadig ak lang ti chinilas na. Naragsaka ka, nanang. Anya, ayawan mo babay. Ulaw ka talaga. Ingka ka maturugan. Di mo amaw tilab-labidang. Manang dislay. Naimbag man ta nakahawid kayo. Apay awan trabaho yaw. Awan ata holiday kat nga rod. Ayaw na niya.
Nalpas mo ka din, ti paparamid ko kan ka kabinet. Nalpasa na. Siyak, pwede ko na. Matik ah! Imbang ano, nasayat mo't lang ti panakaramid na. Amakan no sinsinan mo't. Ay, apaw. Awan to, bilib mo kanya, manang. Kita ang ngamin atap numapnag ka. Nan, kita agman. Aw, anya nga itim ako na, manang. Mayat mo't ngagpaiso. Kasla natibker ti panakaramid na. Ay, kat siyempre ah. Batido tinagaramid ko naman. Oho, imparamid mon samot. Ay nawaw, siya nga rin tinagaramid dita, unay mo tan. Mayat mo ngagpaiso. Manang, kwarta manggaraw. Oho, no igatang mon tumat lang ti arak, uray sa anan. Saan? Igatang ko iti pantalong ko. Kita ba rin? Alan ah, mang tagan. Tapno nagagitak tumaring nga agaramid. No, ada iparamid mo. Ay na, aldawag. Apay di pa na rin ni babay. Ay, tsaka mo alakay. Kano parbangon sa mga minan itinagawid. Ay nawaw. Ingkari-inginin ah. Bumtak taon niya sa harap nuang. Ngam nakaturog pailaan. Babay! Bumangon ka ditan, aldawan. Day tanto magamin arak ti mapan nakukuan. Imbes ang masapa ang maturog, ta makatulong kumamag kada tao niya talon. Dagita kay dimot ang mga ayab kan ko na. Ayab dan to mga min nga ayab. Iso ang mapaspaso bumot no maminsan. Ay na, abdamag lang king kuana na ita. Uray ayabanda, no talaga adi na kaya. Awang magkat ti mabalinan dagita nga gay ayab. Wan matkit di ah. Ala, ingkari-inginin iti silid na. Taray, aldawang. Masadot tumanan ang sumurot iti talon nung napudot taon ti darang ti inay. Manang, kwarta man. Ay nawaw, kwarta manan? Basta makita nakmat kwarta ti bagbagam. Anya ak ayabang ko. Oo, na malaki din ni Manang goyang. Ala ka din na, ikan na kong. Basi lang mo ti daw-dawatan. Awang kwartak. Ay sus, di mo ibagbaga ti gasta. Intong kwan, pumayso nga awang kwartam, ali ah. Uhuhu! Arak tumat lang manan ti pangigatangam, sayang lang ti kwarta. Saan? Igatang ko nga ron iti sapatos ko. Tapno adamo usarak ang mapan agaram ah. Agaram? Agaram nga? Asino nga'y matibalasang amangayat iti artak akasken ka? Awan lat amukon, babe. Agbaliw ka pa'y barang kaya tanda ka. Di mo laam mo ah. Abay, no na inlove nga'y kanyak di babae. Iyaw, awan mo manang ti saritaan. Mang tagagi din. Kat inikan kamot edin. Sa bali man ng tataa. Pantalon ti ginatang ko iday. Sapatos mo ita. Nan mang tagan nga. Sigurado mla nga igatang mo iti sapatos, Tano saan, di kanton ik-ikan. Uwe, manang ko adong dungwag. Anya laki din. Nayunam ata jay original ti gatangag. Medyo nangina ka jay original manang. Nakita mo ka di tilimabas ang motor itay bakay. Wan lakay, apay kaday. Ni Babin sama jay nakaangkas kini Daniel. Aya, jay matla driver tinakita. Jak matan na iropaan tinakaangkas. Tanakaabong mga min iti sakaw. Kita man ti arami di anak mo. Nagalas at alaga ti ugali na. Iti limabas dito batog ti balay. Nakaabong iti sakaw. Iti nakalabasan, inikat ng ti sakaw nga inyabong na iti ulo na. Ay, naglukon na di ababay. Di mo't inikan ni Leslie iti kalman iti kwarta. Wan, tadi mawat iti gatang nakano iti sapatos na. Hawanin Sigurado asaan man nga agawid dayday, aging gaasan ang maibos ti kwarta na. Kwarta man manang Raisa? An-anom ti kwarta, babe. Kano inikan nakakanumo ni Leslie di na minsan nga aldaw. Kasi sa bali mo't kin ka amanang. Ay, nawaw. Kun naibusin tindid ni manang Leslie. Nangan anwam nga iti kwarta ading kaw.
Inggatang ko akalag iti masapsapol ko. Kas kumaitan niya. Pantalong, sapatos, kandag dumapay. At dapay gam na batay, ipanayong ko kumakanya. Tamangirwarak man iti motor ko. Motor ko nam? Uy manang, mangirwarak ko may iti motor ko. Isu na lang ta, kurang mati kwartak. Isu apa nga asim man, tanayunam. Ay na, apay, saan ka pa ilaang anadidigra aya iti motor? Isu lang arudan tigistay mo nakatayan. Ita, kunam manan amangirwar ka. Ay apo, aksidente lang, daya manang. Talaga kas ti biyag. Uray ka sa no apa naganad mo, no gasa mo ti maaksidente, mapanlatta. Saan na balay, tagan-anada ko manang. Isu anayunam ti kwarta ka. Nya, iti kasta, makairwarak mo tin iti bukod ko motor. Nagriga mo nga, hindi bumulburod lang, di ta? Kwarta man manang. Awan kwartak. Sige unay din. Sa nga gaso lang mo, igatang ko lang iti mama. Awan nga rod. Unay mo tan. Teta sa nga gaso lang, di mo pa'y maitag mo. Uray 50 lang arutan. Sige lisling. Anyat ko na? Ay, manang lisling, kunak kuma. Sige kwarta mo Awan. Unay mga imot mo. Basi lang mo ti daw-daw matimpay. Kasanukat ulbod ka mat. Kunam agumatang ka iti pantalon ken sapatos mo. Ngam awan mo't makitak abaro a pantalon ken sapatos mo. Apo, at damot Inggatang ko matitintid mo. Ura nga kitaan, ada iti silid ko. Ayan na. Ipakita man nga rod, no talaga ka matlaang. Kit ada ijay, ada iti silid ko. Ti kunam kit day, inggatang mo iti arak, inom yumanan kadag iti ereng ababarkadam. Sa dino ti ayan ni Bobby, nanang? Ay, jakam mo Di pa'y mo't nagawawid manipod na panijay natayan. Ne, apay, asino tinatay? Ni Ibeng alula ni Samuel. Ay, natay gaya mo, day dya bakit? Nukas lang napigsapay mo. Nabayag ang nagsakit. Ay, kaano ba't ngay ti panakaitabon na? Nalpasan naitabunan iti kalman. Ay, nawa, naitabonan? Ngam aging gaita, di pa'y nagawid ni Bobby? Anya ngay ti araramidon na ijay? Jakam mo ijay adem. Kano ijayan anagyan manipod na irugi ti lamay. Amangan mat no orayon na pa'y amalpas ti pasyam, ken 40 days, santo agawid. Ay, unay lakit din day dya tao. Awa na talaga ti dengdenggan na. Kaanon to nga taaya nga agnakam. Ayan nga, itay siya tayo danyay. Apa na ibusan? Shhh! Tangaywat mo. Di mo kanu pigsaan tamadama tilwalo da di taunig. Impasal diyang dapay layang ti inom. Nagbayagan da talwalo. Itay dapay nga aglulwalo. Labsandan ton ti langit, gapu iti kinatidog tilwalo da. Wen nga da. Nagbayag. Yes, uray kumamang, no di da ipasardan ti inom. Sapay na mag-aanan ti karabukog ko dyan. Makasasata ko na yan. Irwal mo man kiti. Umunigak ko maitay mapan makilwalo. Ang kunakit din jelidel da nga iti ipapatay tayo amin. Kunana. Dinaldalas ko na tilimwal. Mga ilam-laman dami ngamin. Ay no, wow. Ay imbagam ko adida mangiram-raman. Talaga ka, day? Asan ang nagaw-awid ni Bobby? Bakit? Saan lakay? Manon nga daw ajak nakit-kita dito'y balay. Ay nawaw. Imbag man, tamaanusan natin saan nga digdigos. Kinulanda ni makadomingon san asan ang nagawid. Ay katagpapadadan akadagiti ereng akainuman na. Agin nangot dan ay ijay. Ay, nagadok di maarami di talon. Imbes nga may naktulungan, saan mo tamot inom ti unain na. Nagado ti kunak nga ramidan na. Huwag nga huwag, mawamot tong palin na.
Awawagak, ngam saan namot asungbatan ti awag ko. An atindid pa'y kidain. Ay kinidab na siguro at cellphone na. Tadi na kaya ti balistor mo. Saan to lamanin mapanunot na ti agawe? Intun awanan, ti kukwarta na ti just kay. Oh, babe. Sapsapulin na kaninanang mo. Nasabat ko itay na panak i-TLC na ni Nanag Lulia. Ah? Anyang itin bagam. Awan jak amok ko na. Ayos Very good. Kung nakalakit din yung bagam nga dag dito balayaw. Amo dalat ta sigulon dito yung balay ti ayan mo. Ngamin, isumit ti tambayam. On bibiyang ko. Irwal mo kiting darak. Ginom tayo manangin. Ay, katuan Oh. Oh, atoy. Sige, set manin no kastulaen. Una. Kakaisuna nga dapay kortak. Agawid ak taon ton awan paginom tayo paray. Ayos Dahil takit ya kaya ko kayang ka. Layos ti alak no siya kati agpay nung pale. Siyempre mo na. Siyak pay di kunam. Abay kabaw. Yang aming gayat ti mabibitay. Iso nga aginom tayo nga ginom. Aging ga ati arak. Mauma ka na tayo. Ay nawaw. Cheers nga luden. Cheers. Nay, apa yun babay? Agan ano ka? Malamlaminak nanang. Maliti bagbagay. Nay, ay nabara ka mo't anak ka. Adan sa gurigor mo. Kapupuyat mo siguro daytan. Gapuy ti kanayo na panagin inom nyo iti arak. Ay na, matayak sa nanang. Masulajak ka ba nanang? Mabitla ang tamang alak iti panglabar kukan ka. Kita, tarabi di anak mo, Nora. Naging baglaang, pimanaw malay. Anda man siguro ni Teresina ni Gloria. Wano ijay balay datan niya. Ay, wan nga rod Makauma mo timang bagbagakan ko na. Awan mo't lapat-pat yan na. Hindi agsagay kung namlang matay. Na nang aming nga ubo na. Ngam iti nagimbag, pimanaw man na nakaslawan na basama. Diyak mo't ngamin nasiputan arim mo talinapdak ko man. Wow. Imalala ang nga tamo di anak mo. Sa anak mo akas di bakit? Kahit apay atalya-talyawan na ngay. Di mo ibaga asyak timalaan na. Nakarkaro mo't sa anak nga arta kanya. Ewan imbaga asikat imalaan na. Tinalyaw ka lang. Ay talagang sa ano asino ti burida. Isaw tinatangkan ti ulo na. Ay, surun kaun! Siya maray! Naglamuyaw. Mayat ti panagayos na ti karabkob ko siya. Kunak nga, Lord. No diyakan umay dito yung balay, babi. Manong aldaw met anak bakasyon ka. Ay, sana mabali na pare. Among mga arak is life. Wewen pale ko. Atoy, ikaw at mo tagpulutan pale. Naimas tayo ta, hadubo apato ko namban. Ay nawaw, nangalaan nyo nga dita. Pato, ti kaluba pale. Ay nawaw, kasi man nga rudin at tinabukawan ititarakan. Tagtagali, ado ti talakanda. So asan amadlaw. Sige ka din, pulutan tayo kayo din. Okay karot. Cheers! Nanang, adda ka na aksidente ang motor iti kabangibang a barangay. Agdi na mag-anibabi ka no ti maysa kadagiti na itaray iti ospital. Anya, ay na Diyos ko. Sino ka nung iti kaduan Diyak mo nanang. Ang mga no ni Daniel ay sumati ka na yun nakaduana. Ay, daytan ti bagbagak. No nagtangkan to, mati ulo na. Ay na Diyos ko. Di mo ko mabaybayan jay anak ko.
Ispalom ka di, iti mabalin na pa kay sagmakan na, apaw. Ay, naimbag lang ang tasaan ka napuruan, anak ko. Ay, nga rin na. Una lagi din ang mataya ko. Di kanto mga mindumdum nga iti maibagbagakan ka. Anya nga ita, nagistayan ka manon. Agnakam ka mga taitan, babi. Hindi ko. Ayabam adag iti babarkadam, tay sudat ti umay mga sikasuken ka kabayatan ti kadam dito yung ospital. Isupay sigurado adakkel ti magastos iti pan naka-ospital mo. Mala, husto daytan, anak ko. Tinapatagkat nakalasat iti pagad ti adiyaw. Pasensya kayo manang. Ikare, sana kong agbalaw. Tulunga latan ni tatang ijatalon. Ay katrabang na lang amin Saan aday ta agbulbulakbol ti aramidam. Ngamin no agsakit ka, uno adadakas ang mapasamak ken ka. Awan sa bali akamangem no saan ada kami matlang nga kapamilyam. Dayda ka matulungan day ta papainom mo mababarkadam. Denggam ti maibagbagakan ka tapara matlang iti bagim dayta. Saan apara kada kami? Ijam ngaminan ti arak. Tawan na saya at nga itdenakan ka. Madadael ti salunat mo, agraman ta utek mo. Ay, nawaw! Di mo ialang-alang ti pamagbaga dagiti naganak ken kakapsat mo. Gaputa isuda ti umuna ang mga rayat ken ka iti oras ti panagrigat mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.